sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Ang atong kinabuhi nining kalibutan, walay kasiguruhan, puno sa problema, kasakit o kagulanan. Dungganon ka man, kusgan, ug imong naangkon ang tanang butang ni ini nga kalibutan. Apan, ang imong kinabuhi do nagihapoy utlanan, ug ikaw mo atubang sa hugmanan. Busa, samtang buhi pa ikaw, hatagig panahon ang atong labaw magagagahom, pangalagad ug tinarong, aron ikaw mamatarong, ug aron imong maangkon ang kinabuhing dayon. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Tulumanon nga magapahinumdum ka nato sa atong katungdanan, samtang ania pa kita sa kalibutan. Yamog sa kabuntagon. Paminawa ang mga huni sa alawiton, nga magkahatag ka natong kadasigon. Ingon man ang mensahe sa pulong sa Dios, nga kanatong tanan magahatag og paglaom ni ini nga kalibutan, nga luyo sa kalisod, problema, kasakit ug kagulanan. Duna kitay dangpan. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Ug karon ania ang inyong magsusulti. Come to me and I will give you Higala kumusta og maayong buntag dakan tanan mga igsoon. Intak na karos kabuntagon unas tanan atong pasalamatan ng Dios nga labing balaan ug makagagahom sa tanan. Sa iyang kanunay nga pagpakiguban sa matag usa ay labi na sa kinabuhi kusog may panlawas nga tunabatnan gikan sa labaw makagagahom. Intak na karos kabuntagon mga igsunan ato nga pasalamatan ng Dios no sa tanan nga grasya panalangin kinabuhi kusog may panlawas nga gihatag alang sa matag usa. Binas sa tibok gabi hatang giluwas ug gipanalipdan pinagisiyang gahom nakadangat kita nining orasa karon ngaway kakulian og luwas gikan sa tanamatang sa makatalagman ug padayon na sabta sa pagpanaguban makaisunan nining maong programa usa ka tulumanon mga pinangga nga tigpaminaw programa kini nga naguluhan yamog sa kabuntagon din kini nga tulumanon makaisunan gipaluyuhan sa tibok pwersa sa grupo sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Día ubos sa pagdumala ni Pastor D. Luciñara makaisunan kabanusab sa tumakabanan sa buhat diya sa National Officers, Board of Trustees, ilabi na sa makabanan sa bulaton, mga pastors, evangelists, district leaders, elders ug regular members nga kanunay nagasupport sa atoang radio broadcasting ministry mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kiniusab nga programa mga kaisunan gipaluyuhan sa tibok pwersa sa
Nung Lading Broadcasting Services subos sa pagdumala sa muang CEO Sir Jimson G. Broma Mundido kon mas na ilang Nung Lading diasab sa muang General Manager Ma'am Girly Maglangit Mundido kaman sa tanang mga radio staff og mga radio technician makisunan binasab sa tanang mga departments diha sa technical department, engineering department, network management, legal counsel ug sa news department usab makisunan. Daghang salamat sa makanunayon nga pagpaluyon ni nimong bulhaton ug ni matahom nga tagnas kabuntagon mga pinangga live ta nga madunggan karon dinhi sa 97.9 Nung Lading Radio Aurora Zamboanga del Sur ubos sa pagdumala sa muang station manager Ma'am Gian Cabarde. Live usab ta karon mga pinangga dinhi sa 100.1 Nung Lading Infinite Radio San Francisco Agusan del Sur ubos sa pagdumala sa muang station manager Sir Roniel 5 makisunan. Usa diha tanan natong mga listener sa Agusan makisunan binagyod sa tuang mga kapamilya mga igsuon diha sa Bayugan City Jail. Kumusta diha no ato ang mga igsuon? God bless day kayong tanan magisunan og maayong pagpaminaw sa kanunay nining maong programa mga pinangga. Kung aduna kamoy mga pangutana, komento og mga reaksyon, pwede nyo nang ipadala mga kaisunan pinagi sa pag-text sa kuang cellphone number 0938-6965-857 0938-6965-857 para sa inyohang mga pangutana, komento og mga reaksyon para nga ako ang mabasa og mahatagag pagtagad ang inyohang mga pangutana, komento og mga reaksyon mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Ito nas kabuntagon magisunan before ta magapadayon sa tuang panagisgot ug pagtuon sa kamaturan sumala sa Biblia. Ako nga giauhag ang tanan natong mga pinangga nga tigpaminaw sa pagduyog sa tong hiniusa mga pagampo. Nintak na karon sa kabuntagon magamputang nga tos labang makagagahom mga pinalanggan tigpaminaw. Amahan namo nga labing balaan, Dios magagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanang tuburan sa mga tubig. Dios ikaw ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Dios sab nga mong gilagaran. Salamat amahan sa panahon ug higayon imong gihatag din paday na sab kami sa panagwan-uban inimong programa sa programang Yamog sa Kabuntagon. O Dios, panalangini ang mga nagpaluyo na ini, ilabi na sa mga pastors, evangelists, district leaders ug tanang mga elders samahan nga nagakahiusa, ilabi na gyud sa tibok pwersa sa Nung Lading Broadcasting Services sa mga CEO, Sir Jimson J. Broma Mundido kay Ma'am Girly Maglangit Mundido, ikaw mag-bless kanila, kauban sila mga pamilya, sa tanan nga mga tigpaminaw sa nagkalalaing mga dapit, ikaw maghatag sa kaalam nga langit nun og balang espiritu or masabtan imong mga pulong ug makinabuhian ang imong mga mensahe sumalas balang kasulatan. Kinita ng mga pagampam gisalig itugyan lauman nga madawat pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesukristo nga mong Dios ug manluluwas. Amen. Daghang salamat mga pinalangga sa inyohang pagduyog sa tong hiniusa mga pagampo ni matahom nga tagnas kabuntagon. Unya padayon ta karon igsoon nga magtuon ug maggisgot sa kamatuoran sumala pa dihas Biblia makaisunan. Unya ang ato ang topic karon magisunan ipadayon nato ang panagisgot ug pagtuon sa mensahe sumala sa Biblia mahitungod aning gitawag mga kaisunan og topic nga naguluhan nga mapasubo ang balaan nga espiritu. Unsay gitun-an nato unsay mga hinungdan, unsay mga rason, unsay mga mahimong babag makisunan nga ang balaang espiritu masubo siya ug mobiya siya nganhi kanato makisunan kun kita magapadayon sa pagbuhat sa mga butang nga sukwahi sa iyang kabubuton makisunan labi na kung kanunay ta nagalapas sa kabubuton sa Ginoo. Ato ni padayon pagisgot karon makisunan nga mga topic kay gahapon wala man ni natiwas makisunan ang ato ang panagisgot mahitungod ani nga topic makisunan topic nga naguluhan mapasubo ang espiritu. Matod pa diha makisunan sa gisulat ni Apostol Pablo sa Efeso 4 bersikulo 30 gisgutan makisunan nga ayaw ninyo pagsakita or ayaw ninyo pasuba ang balaang espiritu sanglit mo kini ang silyo alang sa katawhan sa Dios timaan nga kita
pagaluwason sa Dios sa kalahian nga mga adlaw. So magamping ta makisunan nga dili nato mapasubo ang balang espiritu sa Dios sa unsang paagi. Pinaagi sa pagbuhat sa atong kaugalingong gusto, pinaagi sa pagdumili nato sa pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-alagad ngadto sa Dios nga dili kinasing-kasing kundi pinugos lang. Unya pinaagi makisunan sa ato ang pagdumili sa paglahutay sa pagpangalagad, pinaagi makisunan sa tungod sa daghan nga mga pag-antos o magkasakit nga to ang masinatian. So pipila lang na nga mga rason makisunan nga balang espiritu sa Dios masubo kung ato kanang buhaton o daghan pang mga mahimong hinungdan, mahimong rason makaisunan nga masubo ang balaang espiritu. Sa general nga pagkasulti makisunan, ang pinakabug-at nga rason or hinungdan nga balang espiritu santo masubo siya makisunan pinaagi sa tong pagbuhat og daotan. Kanang general nga pagkasulti makisunan, pinaagi sa pagbuhat og daotan, pinaagi sa paglapas sa kabuton sa Ginoo, pinaagi sa tinuyo nga pagpakasala atong mapasubo ang balaang espiritu sa Dios makisunan. Muna nga magamping ta og maningkamot ta sa paglikay makisunan sa mga buhat og sa mga butang nga maoy makapasubo sa balaang espiritu sa Dios mga kaisunan. So karon padentas pagisgot niini. Ang balaang espiritu maoy usa ka balaang magtutudlo. So kining Holy Spirit makisunan mo ni ang gasa gikan sa Dios nga iyang gipadala alang sa matag usa o kini siya mo'y usa ka balaang magtutudlo. Sa diha nga si Kristo makisunan mikayab ngadto sa langit, human sa iyang mga buluhaton dinhi sa yuta makisunan, nagsaad si Kristo ngadto sa iyang mga katawhan nga iyang ipadala ang laing manlalaban nga mao ang balaang espiritu nga mo'y magtudlo kanatos tanang kamatuoran. Matod pa ni Kristo dinhi makisunan sa Juan kapitulo 14. Juan kapitulo 14 bersikulo 16 ingon siya. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuoran aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So human gyud sa mga buluhaton ni Kristo dinhi makisunan. Human sa iyang pagsangyaw, pagwali, human sa iyang mga sakripisyo, human sa kamatayon dito sa krus, gibanhaw siya after 3 days, unya human sa iyang katapusang pagpakig-uban sa mga tinun-an makisunan, mikayab si Kristo ngadto sa langit sumala sa buhat kapitulo 1. Mikayab si Kristo ngadto sa langit sinapwang sa mga panganod, unya human sa pagkayab ni Kristo makisunan dito sa langit, nagtigom ang mga tinun-an, nagtigom sila, nagpadayon sila sa pagtuon, pagampo, pagpangayo sa Dios sa Espiritu, o panahon sa Pentecostes makisunan, katong Day of Pentecost, gibubo sa Dios ang balaang Espiritu ngadto sa iyang mga alagad, sa iyang mga sulugoon. Motong panahon na makisunan nga gipadala sa amahan ang laing manlalaban nga mao ang balaang Espiritu pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ug ang iyang mga apostoles, ang iyang mga tinun-an nakadawat ini og sila nagahimos pagwalis mayong balita uban ang kadakong kaisog. Dakong kaisog ug kakugi makisunan sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo labi na sa pagsangyaw sa maayong balita uban ang maisugon nga pagsultis kamatuoran. Ug hangtod sa atong panahon karon, hangtod sa atong kadlawon karon makisunan, ang nag-uban ug nagiya nato makisunan mao ang Dios pinaagi sa balaang Espiritu. Manang gisulti niya sa buhat 1 bersikulo 8 magisunan, kamo managpakadawat og gahom pinaagi sa balaang Espiritu. Sa diha nga kita pagakunsaran gikan niini magisunan. So sa diha nga madawat nato ang balaang Espiritu sa Dios igsuon, gitawag kana siya gahom nga maoy usa ka balaang magtutudlo nato. Unsa may tudlo sa balaang Espiritu alang sa matang usa? Juan 14:26 ingon siya, ang manlalaban nga Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So ang Holy Spirit makisunan, siya mo giya og mutudlo nato sa tanang pagtulunan, sa tanang doktrina, sa tanang mensahe nga giwali o gitudlo ni Kristo ngadto sa tanan niyang mga tinun-an og katawhan makisunan. Pahinumduman ta. So ang balaang Espiritu makisunan mo ay magiya nato
sa pagsabot sa mensahe sa Ginoo. Muna nga, kung magtuon tag Biblia magisunan, magbasa tag Biblia pero walay balang espiritu magiya nato kay sige tagbuhat og dautan dili ginato masabtan ng pulong sino nga naman. Wa may mo giya nato, way mo giya, walay gitawag og presensya sa balang espiritu magisunan diha sa tong kaugalingon nga moy magiya sa pagsabot nato magisunan sa mensahe sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Muna sa atong panahon karon isuon, daghang mga magwawali, mga magtutudlo nagtuon sa Biblia pero lahi ang ilang pagsabot, lahi ang ilang sinabtan, lahi ang doktrina nga ilang gisunod magisunod di mo haom sa Biblia nganuman walay balaang espiritu nga naggiya silang kasing-kasing ug hunahuna sa pagsabot sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Manag-ingon na Apostol Pablo ba sa Roma kapitulo 10 magisunan nga dunay mga tawo nga dunay dakong kasibot sa pagpangalagad sa Ginoo, pasabot ba nga perting dasiga mo alagad sa Ginoo magisunan. Ha? Ingon sa dinhi sa Roma kapitulo 10 sikso nato ganing basahon ang Biblia. Roma kapitulo 10 bersikulo 2 ngadto sa 3, kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo. Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong mga paagi og busa wala sila musunod sa paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. So, daghan kaayong mga nagtuon sa Biblia, dasig sa pagwali, dasig sa pagpangalagad sa Ginoo, apan ang doktrina o mga pagtulunan nga ilang gisunod dili mao magisunan. Dili pod mao ang ilang sinabtan sa Biblia nganuman. Walay bala ang espiritu nga nagiya magisunan. Ya. Nay mga nagwali, giwali magisunan nga gugma og pagtuo pero walay buhat. Nga namang wala na may buhat kay wa nay pagtuman sa sugos Ginoo. Sige gwali gugma pero wala magtuman sa sugos Ginoo. Manay giingon diha makaisunan sa Biblia ba. Kanang giingon sa 1:14-15 nga kung tinuod tang nahigugma sa Dios, mutuman ta sugos Ginoo. Pero daghang nagwali karon mahitungod sa gugma makisunan, dili makita ang tinuod nga gugma nga tus Ginoo kay wa na magtumag sugos Ginoo. Ha? Maingon dayon sila magisunan nga wa naman ay napulo ka sugo kay gugma naman taron. Ha? Wala na nang napulo ka sugo kay ang sugo karon nga to sundon kanang gugma. Pero wala nila masabti nga kung tinuod tang nahigugma nga to sa Dios mutuman ta sugos Ginoo. Wala mawala ang napulo ka sugo tungod sa gugma hinunoa naligon ang gugma maoy katumanan sa sugo kanang giingon sa Roma kapitulo 13 magisunan. Ato ganing basahan ingon sa dinhi sa Roma 13 bersikulo 8. Ayaw paggapos sa utang gawa sa utang sa paghigugmaay ang nahigugma sa iyang isikataw nakatuman sa balaod. So kung naa nato ang gugma kinahanglan ta motumag balaod kay ang gugma mo'y katumanan sa balaod. Matud pa ni Kristus Mateo 22 bersikulo 40 nga niining duha kada kung sugo kanang gugma sa Dios o gugma sa tao ni anang duha kada kung sugo nagsukad ang tibuok kasuguan og ang mga sinulat sa mga propeta. So klaro nga gisulti sa Biblia magisunan nga ang napulo kasugo wala mawala tungod sa gugma hinunoa ang gugma mo'y katumanan sa napulo kasugo. Pero daghang nagtuon karon sa Biblia, daghang nagwali makisunan giwali nila ang gugma pero wala na pagtuman sa napulo kasugo. Dili na tinuod nga gugma magisunan nga naman. Ang tinuod nga gugma ngadto sa Dios. Kung nahigugma tas Ginoo Juan 14:15 mutuman ta sugos Ginoo. Sa man nga sugo? Napulo ka sugo. Napulo ka sugo adlang ipapahulay, balaod sa maayong panlawas. Ug daghan pang mga balaod nga gihatag sa Ginoo nga angay nato sundon, angay natong tumanon kung kita nahigugma ngadto sa Dios makisunan. So man mahitabo. Kung magtuon tag Biblia makisunan pero walay bala ang espiritu maggiya nato, lahi ang atong pagsubot dili mao makisunan. Kumbaga kinaugalingon nga pagsabot ba na magoy self-interpretation makisunan kanang kaugalingon nato nga sinabtan dili giya sa bala ang espiritu sa Ginoo, dili gikan ba dili gikan sa Dios pinaagis bala ang espiritu nga pagsabot kun dili kinaugalingon ra ba kana bitong ingon nga kung may ako nasabtan mapud ni akong sundon. Kanang kinaugalingon ba kanang sariling pagsabot makisunan sa Biblia walay giya sa balaang espiritus Ginoo.
Maningkamot ta makisunan nga guided ta sa Holy Spirit makisunan aron nga ang atong pagsabot sa Biblia dili kini mahimong sukwahi makisunan, no? Dili mahimo ba nga sukwahi ang atong sinabtan dias balaang kasulatan makisunan tungod kay ang balaang espiritu mo'y nagiya nato sanglit. Ang balaang espiritu sa Dios maoy usa ka balaang magtutudlo. Siya maoy magagiya kanato sa pagsabot sa pulong sa Ginoo sa pagtuman og pagkinabuhi subay niini nga mga doktrinang pagtulunan sumala sa gisulti o gipahayag diya sa Biblia magisunan. Kung pagatumanon nato ang mga leksyon, magmalamon kita ngadto sa kaluwasan. Muna gisulti dinhi sa 2 Timoteo 3:15 makisunan. Ato ganing basahan ang gisulti ni Apostol Pablo. Matud pa niya makisunan nga ang pagtuon nato sa Biblia ug pagbasa nato sa pulong sa Ginoo maghatag nato kaalam ug kahibalo aron nga makabot nato makisunan ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo nato kang Kristo ug pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ato basahon dinhi makisunan ang unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 makisunan. 2 Timoteo 3:16 igsoon nagkanayon dinhi ang pulong atong basahon. 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ang tibok kasulatan at 3:15. Amen. 2 Timoteo 3:15. Og nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimog kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So kung atong gibasa ang Biblia, gitun-an nato ang Biblia, guided ta sa balaang Espiritu sa Ginoo, dunay Holy Spirit nga nagiya nato, nagmando kanato makisunan sa pagsabot ni ining maong mga mensahe, makabaton tag kaalam nga langit nun makisunan, o kana nga kaalam oy maghatod kanato ngadto sa kaluwasan pinaagi kang Kristo, pinaagi sa tong pagsunod sa mga doktrina ug mga pagtulon-an nga gikan kang Ginoong Hesukristo makisunan nga angay nato sundon og kinabuhian. So magmaalamon ta, no? Mabitaw nga gi-encourage nato ang matag usa makisunan. Labi na sa mga kabatan-unan karon makisunan nga magtuon gyud tag Biblia. No, magbasa tag Biblia makisunan di ta magsigig atubang anang cellphone makisunan kay usabay makatunan nato sigig duki-duki anang cellphone makisunan abatay makatunan sa espirituhanong mga butang wala pulos mga kalibutanon makisunan mo ato makita diha sa Facebook although makakaton man ta daghan man tag makatunan makisunan labi na sa tong panahon karon daghang mga pinaagi sa cellphone igsoon sa mga paggamit ng social media platform daghan tag mga makatunan mga skills no mga skills or mga daghan tag mga knowledge ba nga makuha pero kung depende lagi gyud sa to paggamit kay masige ra pud tag scroll tan-aw mga short videos mga binuang nga mga vlog wa gyud makatunan ana magisunan sa may makatunan na to ana no. Pulos lang binuang kanang mga content makisunan nga way ayo. Mo na atong makatunan. Pero bahin sa Biblia, wala. Wala tay makatunan makisunan kung magsige tagatubang nga ng cellphone makisunan wa tay panahon sa pagbasa sa Biblia. Di ta magtubo sa kaalam ug kahibalo gikan kang Kristo. Baga, wala tay espirituhanong paglambo makisunan kung wala tay pagtuon sa Biblia. No? Wala tay panahon nga gihatag sa pagbasa sa Biblia, pagtuon sa pulong sa Ginoo, mahimo tang inano sa espirituhanon natong pangkinabuhi ba dwarf. Sa may dwarf makisunan, wala mo tubo. Wala mo tubo sa espirituhanong pagkinabuhi, nahimo tang stagnant makisunan. Ning kubol ba, murag inano makisunan nga edad rin ni tubo pero ang lawas wala. So mapo na mahitabo nato makisunan. Nakatiguang ta nga nagtiguang sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan pero wala ta magtubo sa kaalam ug kahibalo mahitungod sa Ginoo ilabi na sa iyang mga pulong tungod kay wa tay panahon sa pagbasa sa Biblia makisunan. Pero kung magsigit tag tuon, magsigit tag basa makisunan sa balaang kasulatan, magtubo ta diha sa kaalam ug kahibalo makisunan ug makakaton ta sa daghang mga pagtulon-an ni Kristo mangisuon. So magmaalamon ta, mahimo tang maalamon makisunan kung makugihon tas pagtuon sa Biblia. Matud pas mga sayings ba, mga panultihon makisunan sa mga tao, matud pa nila nga the more you read, the more you learn makisunan, no?
The more nga magsigit agbasa sa Biblia, the more pod nga magsigit ag kat-on magisunan. So magtubo ang atong kaalam ug ang atong kahibalo mahitungod sa espirituhanong mga butang. So bisan sa usa ka adlaw magisunan makabasa tag isa ka chapter, duha ka chapter sa kasimana baka do na gyud time makasunan nga igahin sa pagbasa ug pagtuon sa Biblia aron nga motubo ta sa espirituhanon natong pagkinabuhi. Unya mulambo magisunan ang kaalam ug kahibalo nga niya nato. Manay gisgutan diha sa Biblia magisunan nga kung magtuon ta sa mga leksyon diha sa atong Ginoo og magtuman ta niini nan magtubo ta diha sa kaalam magisunan. Apan kinahanglan atong bantayan pag-ayo ang atong mga kasing-kasing kaysa kanunay atong malimtan ang langitnong pahimangno nga atong nadawat og magtingo sa pagbuhat sa atong kaugalingong mga hilig sa atong mga hunahuna nga wala matugyan. So magbantay ta ba kumbaga kanang magbantay ta buti pasabot igsuon nga magbantay ta diha sa atong tagsa ka mga kaugalingon magisunan sa dili pagbuhat sa atong kaugalingong mga hilig kanang atong kaugalingong mga gusto ba nga supag sa kabuton sa Ginoo nga mo ni atong bantayan magisunan nga magpahilayo ta sa pagbuhat sa atong kaugalingong gusto nga supag sa kabuton sa Ginoo makisunan. So before ta magpadayon sa paghisgot og pagtuon ni ini mga pinangga, maminaw sa tawag awit no alang sa pagdaig o paghimaya ang atos Ginoo. Ako sublion magisunan para sa inyohang mga pangutana, komento o mga reaksyon, pwede nyo nang ipadala. Pinagi sa pag-text sa kuang cellphone number 0938-6965-857. 0938-6965-857 makaisunan, no? Inyohang ipadala inyohang mga pangutana, komento, mga reaksyon o mga morning greetings bakaha makaisunan. Before taon pa rin sunahan mga pinangga ato sa paminawan kining usa ka awit kini nga naguluhan pinangga taniya alang kini kanaton taniya mubalik ko makisunan human ning mao nga awit. O ikaw, wala ka ba naging alam nganong karon usgan ka pa hanggang karon nagaginhawa pa ang Diyos kanunay siya ka nato nagabantay bisan may pagsulay iyagit ang gisatnay pinangatan niya si Jesus ang ipadala anulang nangawala ikaplagan niya unsa may ibalos mo sa kaayo sa Ginoo ang pag-alagad ug pagtuman sa iyang kasukuan ang Diyos kanunay siya ka nato nagabantay bisan may pagsulay iyagit ang gisabnay pinangatan niya si Jesus ang ipadala anulang nagawala ikaplagan niya O higala, paminawa, itang tanan, pinangga niya, kay siya, kayo tanaa, kanunay, nga mugiya. ang Diyos kanunay siya ka nato nagabantay bisan may pagsulay iyagit ang gisabnay pinangatan niya si Jesus ang ipadala anulang nangawala ikaplagan niya pinangatan niya si Jesus ang ipadala anulang nangawala ikaplagan niya
Kaligon ang Dios may galas sa usa ka awit nga tuang nabati karon, usa ka awit nga naguluhan, pinangga kaniya. So pinangga kita sa Ginoo makisunan kay wa mo kita niya pasagdi sa adlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi makisunan. Ipangga gani sa Ginoo ang mga langgam, kahayupan ug uban pa. So labaw na ta makisunan nga mas bililhon pa ta. Sa tanang butang gibuhat sa Dios kita mo'y pinaka bililhon sa iyang mga mata. Okay, salamat kayo na makisunan ha sa awit o karon. Padayon ta sa tuang pagtuon o pagisgot makisunan sa maong mensahe unya. Ato na po ni continue makisunan ug mapuhon kay wala pa maghapon ta mahuman ani. So di man nato ni latangan nga topic makisunan hangtod nga dili nato ni mahuman nga hisgutanan makaisunan mitungod aning topic nga naguluhan mapasubo ang espiritu. Ug karon magisunan atong gitun-an ang mga buhat sa balang espiritu, ang iyang paggiya, pagmando ug pagtudlo nato sa kamatuoran ug pagtabang sa matag usa sa pagsabot sa tinuod nga mensahe diha sa Biblia. So dinhi ta sa mga pangutana makisunan. Alang sa nangutana gabi kung asa ang simbahan nato sa Usami section, hinaot ko nga naminaw ka karon diha kang sister Mimi Bartolo. Ang atong simbahan makisunan diha sa Usamis naa sa Ulandang. Ulandang ba to? Nalimot ko wa man din ako ang copy makisunan ako untong gisulat didto man mi gabi sa ila kay James Ward dito mi nag-worship no. Yan ang utana ko niya gahadap ita simbahan so naa sa kung wala ko masipiyat makisunan naa sa Ulandang. Ako lang i-follow up ani ugma siguro kay nalimot ko lahi malagi nga cellphone akong gidala ron makisunan. So ko lang tong ipaabot si mag-usab no para nga makabisita ka sa tong simbahan di apuhon. So dinita sa pangutana gikan kang 562 gikan ni sa kang hard target iyang code name makisunan hard target. Lisod gyud ni targeton kay Hardman. So may buntag diha bro o God bless sa inyong tanan. Dot pa niya mayong buntag isuon. Ask lang kinsa man nga pundok ang naigo aning Ezekiel 22:26 og Malakias 2:8 request ko sa pagsalig mo. Gikan ni diha sa tong mga pinangga nga tigpaminaw. Salamat ha sa imong pangutana. So atong basahon dinhi makisunan ang Ezekiel 22 bersikulo 26 ingon dinhi ang Biblia. Ang mga pare niya wala motuman sa akong balaod o gipasipad-an ang akong balaang mga butang. Pareho alang kanila ang mga butang balaan ug dili balaan, ang hinlo ug ang dili hinlo. Og wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw ipapahulay, wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Ang iyang pangutana, kinsa ni nga pundok? Kung atong basahon ang Bible makisunan, kung direkta sa context, kanang biblical context makisunan, kining gipasabot sa mong bersikulo, kini sa nga verse makisunan, nagtumbok ni sa katong mga kadagkuan sa Israel ba? Katong mga kadagkuan sa Israel makisunan nga wala na magtudlo sa pagtulunan gikan sa Ginoo. Kumbaga, sila mo'y nagbutang og kapangdulan sa mga Hudiyo makisunan pinaagis paglapas sa Ginoo tungod kay wala na sila magbutang og kalainan sa balaan og dili balaan. Wala na sila magbutang og kalainan sa hinlo og hugaw. Like for example, sa mga pagkaon makisunan, so wala na nila itudlo ang kalainan sa hinlo og hugaw sa balaan og dili balaan makisunan. O wala na pod nila panumbalinga ang adlaw ipapahulay. So ang mga kadagkuan sa Israel, no? Katong mga kadagkuan, tong mga parisiyo, mga skriba, mga leaders ba? Atong mga leaders sa Israel makisunan nga wala na magtudlo sa pagtulunan sa Dios o wala na po nila panumbalinga ang adlaw ipapahulay. Kumbaga, ilan nang gilapas o gipasipalahan ang adlaw ipapahulay makisunan. So, ang pangutana, kinsa ni nga pundok? Mo ni ang pundok sa mga kadagkuan sa Israel. Kung ato ning basahon makisunan, ang Ezekiel 22, no? Ang whole context ani makisunan, nag-refer ni sa mga katawhan o mga kadagkuan sa Israel. Ikaduha nga bersikulo, Malakias kapitulo 2, bersikulo 8, ingon sa dinhi makisunan. Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 atong basahon ang Biblia. Nagkanayon dinhi ang maong pulong makisunan. 2 bersikulo 8
sa Malakias nagkanayon siya. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran ang gitudlo ninyo nagtukbod hinon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kanyo. 9. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel. Tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. So kinsa gitumbok ani? Nagtumbok gihapon sa mga pari makaisunan sa mga mga Hudiyo ba? Mga Hudiyo nga mga pari nga wala magtuman sugos Ginoo. Nagtumbok ni siya sa makadagkuan sa Israel kung dinhita sa biblical context. Pero kung atong i-refer sa atong panahon karon magisunan, mo ni mga tao nga wa na magtudlog sugos Ginoo. Mga tao ba nga wa na magtudlo sa papahulay kay ang ilang pagsimba Domingo na nga ang nas Biblia Sabado man gyud. Ingon pa gani usa ka pari makisunan ha, usa ka obispo si Cardinal James Gibbons makisunan. Matod pa niya siyang sinulat nga libro makisunan katong libro nga The Faith of Our Father makisunan. Ingon sa siyang sinulat, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Matod pa sa usa ka kardinal makisunan, si Cardinal James Gibbons, matod pa niya nga, kung ato kunong basahon ang Biblia, gikan sa Genesis, unang libro sa Biblia, Genesis, ngadto sa pinadayag, nga mingkabat ka nag-66 ka mga libro, kung atong basahon ang Biblia, matod pa niya, wala kay maskin usa na lang kalinya nga naghatag og pagpamatuod or otoridad sa pagbantay sa adlong Domingo. Wala. Unsa man mabasa magisunan? Matod pa niya, the scriptures enforce the religious observance of Saturday. Ang balaang kasulatan nagamando kanato sa usa ka relihiyoso nga pagbantay sa adlong Sabado. Kay sumalas Biblia magisunan ang adlong ipapahulay Sabado dili Domingo. Exodo 20 bersikulo 8 sa Spanish nga version ingon dito limbrate do dia di Sabado para santifikalo. Nya panahon ni Kristo misulod sa sinagoga adlaw Sabado. Panahon sa mga apostoles nagwali sila sinagoga Sabado. Ang mga babae nga sumusunod ni Kristo Sabado ilang gipahulayan. Pangutana magisunan naabay apostoles ni Kristo nga Domingista sumalas Biblia? Wala. Sabado may lagi pahulayan magisunan kay mo na tinuod nga adlong igpapahulay. Sumala sa Biblia o sumala pa sinulat sa usa ka kardinal magisunan pare na siya Katoliko ha. Si Cardinal James Gibbons makisunan sumala siyang libro nga gisulat sa Faith of Our Father makisunan. Iyan ang gipahayag magisunan nga walay maskin usa ka linya sa Biblia nga naghatag og pagpamatuod sa pagbantay sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo makisunan. So, kung ato nang i-refer kana nga mga bersikulo makisunan, although ang context yun na, ang biblical context yun na, nag-refer sa kadagkuan sa Israel katong mga pari nga wala na magtudlo makisunan sa adlay papahulay, wa na manumbaling, wa na magbutang og kalainan makisunan sa balaan og dili balaan. So, kung ato nang i-refer sa atong panahon karon, nagtumbok na sa mga pari makisunan nga kusog na kay mga og baboy, kusog na kay mangaon og mga gidili nga mga pagkaon, tungod kay wala na nila gitudlo ang mga pagtulunan sa Ginoo. Wala na po nila itudlo ang adlaw ipapahulay. So nag-refer po na sa kung atong i-refer sa atong panahon karon sa kunang giingon, nagtumbok sa mga tao makisunan o mga kadagkuan, dili lang kay sa mga pari, kundi sa mga kadagkuan sa mga simbahan nga wala na magtudlo sa insaktong pagtulunan. Wala na magtudlo sa insaktong pagtulunan, wala na nila ilha ang hinlo og hugaw kay para nila hinlo na ang tanang butang, pwede na kaunon ang tanang butang. Pero sa Biblia magisunan wala ba gyud mahinlo ang tanang butang. Kay sa pinadayag 18 bersikulo 3 ingon dito, ang Babilonia nahimong puloy-anan sa tanang hugaw og dulumtanang makalanggaman. Kung nahinlo pa nganong na sa pinadayag na pa may hugaw lagi. Na pa may mga dulumtanan sa pinadayag magisunan kung tinuod pa nga gihinluan na sa Dios ang mga mananap, wala. Kay kanang buhat 10, mo ganay bersikulo ang ilang gamiton magisunan. Ang buhat kapitulo 10 magisunan di man gud mananap ang gihinluan diha tao mo gud. Tungod kay ang panan-aon nga nakita ni Apostol Pedro na kahulugan. Ug ang kahulugan sa panan-aon nga nakita nagtumbok ngadto sa mga tawo nga mo'y gipakamatyan ni Kristo ug mo'y gihinluan ni Kristo pinagis niyang dugo nga giula dito sa cross.
Muna sa atong panahon karon, ang mga mananap nga gideclare sa Dios nga hugaw kaniadto, nagpabilin ka ng hugaw hangtod sa atong panahon karon. Kaya ang baboy sa una magisunan nga gilang nga hugaw mao ra gyapong baboy hangtod karon may nausab ana. Ha? Mao ra gihapon magisunan og ang mga mananap nga mahugaw nga gideclare sa Dios nga hugaw magisunan, nagpabilin ka ng hugaw hangtod sa atong panahon karon kay matud pa sa buhat matud pa sa Job 14 bersikulo 4 bagisunan, matud pa sa Biblia, walay si bisan kinsa makakuha og butang nga hinlo gikan sa mahugaw. Buti pa sabot, walay hugaw nga imong mahinluan. Ang hugaw, magpabiling gyud siyang hugaw magisunan ug dili siya mahinluan sa bisan unsang paagi. No? So, muna nagtumbok muna sa mga tao karon or makadagkuan karon mga pari nga wala na magtudlos kalainan sa hinlo og hugaw og wala na pod magtudlo sa tinuod nga alang ipapahulay nga mao ang adlong Sabado kay ang ilang gipahulayan makaisunan Domingo na bisag wa gisugo sa Ginoo. Kay ingon siya sa Mateo 5:17, matud pa ni Kristo magisunan, wala siya muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundili sa pagtuman sa kasuguan. Mo na gipahayag magisunan diha sa Biblia. Wala si Kristo manhi aron pagbungkag sa kasuguan kundili mianhi siya sa pagtuman sa kasuguan. Mo nang pag-anhi ni Kristo magisunan, pahulay siya adlong Sabado kay may sugos Ginoo. Wala siya magtudlo mahitungod sa pagbantay o pagbalaan sa adlong Domingo mga ison. So inat ko nga nakuha ang punto kang tubag sa maong pangutana, ilabi na sa mga minsay nga tong gitun-an o gisgutan karong adlaw magisunan, nya ugma pohon, paday na sabta sa tuang pagtuon o paghisgot sa mga pulong sa Dios. Magampo ta alang sa tuang temporaryo nga pagtapos nining moong tulumanon. Amahan namo nga labing balaan Dios magagawon sa tanan magbuhat sa langit sa yuta sa dagat og sa tanang tuburan sa mga tubig. Dios ikaw ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Dios sa salab nga mong gilagaran karon. Salamat amahan sa imong makanunayon nga pag-uban, paggiya og pagbantay nganhi sa matag usay nati ka magapanalangin amahan aron sa pagsunod og pagkinabuhi sumala sa imong mga kabubuton. Hinaot amahan nga mga mensahe nga gitun-an karon, mga kamatuoran, mga prinsipyo nga imong gipahayag des balang kasulatan, ingon man usab sa mga tubag sa mga pangutan ito katong tanan na sabta na ug makinabuhian sa matag usa. Ihatag in tawo ng kaalam nga langit nun ug balang espiritu mo'y magagiya sa pagsabot sa imong mga pulong ingon man sa pagtuman ug pagkinabuhi subay niini. Ug gid may mahimo kung wala ka o Dios basta kini tanang pagkampo ang gisa lagitugyan lamang nga madawat uban sa kapasayloan sa tanan namong sala pinagis ngalan ug gahom ni Ginoong Kristo mong manduluwas. Amen. Buno may gala, dagan kasalamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw o pagsubaybay nining ato ang programa mga pinangga. Samang tagna, samang tulumanon kita magpadayon sa pagpanaguban og mapuhon. Dinhi lamang sa tong programang naguluhan yamog sa kabuntagon. Kauban natin mong persa sa grupo sa Seventh-day Adventist Church Local Conference. Kon Iglesia Adventista del Séptimo Día, ubos sa pagdumala ni Pastor Dario Losinyara magkisunan. Kawan usab ang tibok persa sa Nunglading Broadcasting Services ubos sa pagdumala sa muang CEO Sir Jimson J. Roma Mundido kun mas nila nga Nunglading. Dasab sa muang General Manager Ma'am Girly Maglangit Mundido kawan sa tanang mga radio staff ug mga radio technician. Kini ang inyong ubos nga lagas kanginan Brother Arjon Liantoliano. Ako magingon kaninyo. Kung maminaw ka, mabulahan ka, dalay ko ng Diyos og maayong buntag. God bless natong tanan.